Kung ang gugma sama sa usa ka kuma, dali inaton, dali paghamyan, dali pahugtan, dali paluagan. Kung ang gugma sama sa usa ka lata, dili masakitan kung masamaran, pwedeng pilon, matay anok sa daplin na lang. Kung ang gugma sama sa usa ka lansan, pupukul saron mudulot palapson hangtod, kini dili matangtang. Apan lahi ang gugmata, bunalan magmasok palikson magkison, kini gutay-gutayon, kini magpapilin nga ligon. Apan lahi ang gugmata, iladlad man sa init, bubu aglurin, palo-palohon, kini magpapilin nga ligon. Kung ang gugma kini atong ampingan, dili maparehas sa gisulat sa taas, nga murag material na lang. Apan lahi ang gugmata, bunalan magmasok palikson magbison, kini gutay-gutayon, kini magpabilin nga ligon. Apan lahi ang gugmata, iladlad man sa init, bubu aglurin, palu-paluhon, kini magpapilin nga ligon, birming ligon.